karong adlaw half mast na ang bandera nga gipakayab sa San Carlos Seminary College sa Dakbayan sa Sugbo. Si Mark Reggie Abella sa report. Isip pagpadayag sa kasubo sa kaparian ng mga seminarista sa San Carlos Seminary College, gipakayag ang bandera nga half-mast sugod karong adlaw. Sa San Carlos Seminary College, nagtungha ang mga seminarista nga mikuha sa pilosopiya o sa rekisito sa dili padawaton sa Seminaryo Mayor ti San Carlos. Kagabi, gipahigayon ang kaduhang adlaw sa vigil sa Metaliwang Santo Papa. Gipahigayon kini sa The Martins of the Leisure Chapel sa San Carlos Seminary College. Subay ni ini, gipahibaw ni Seminarians Hans Aranyas, third-year philosophy student, may pahibaw nga padayong i-half-mass hangtod sa adlawng Sabado sa adlaw kano sa ilubong si Pope Francis. Please be reminded that the raising of the flag will only be raised and then half, again half. Samtang gipahibaw ni Father Charles Louis Jaime, Vice Rector sa San Carlos Seminary College, nga magpadayon ng ilang paghalad sa Santos nga Misa alang sa kapahulayang dayon sa kalag sa Santo Papa matag alas 6:30 sa gabi sa The Martin Family of Leisure Chapel hangtod na sa Abril 30. Human sa Santos nga Misa, isunod usab ang vigil hangtod na sa alas 10 sa gabi. Samtang karong Biyernes, Abril 25, mohalad usab og Santos nga Misa si Arsobispo sa Sugbo Jose Palma sa alas 4 sa hapon alang sa kalag ni Papa Francisco. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bistak.